Inday. Gusto na ko akong pinakauna mo greet og happy birthday. I just wanted to greet a happy birthday. Alang kang Inday Tanini. Happy birthday! Inday Tanini, I love you and happy birthday. Idol kay tamo. Hastang bilib ang ginawin niyo sa katanan ba? Tanini, you're my idol. Sa akong sakyanan, sa balay, maski sa akong CR, gipabutangan akong radyo para maminaw lang ninyo. In my house of the rising sun, in the CR, in the sala, car, and stairs, ups and down. There's a lot of radio. I own the radio for life. Achichi. Kana ko din yung mga pakatawa diha. Maghatag ng inspirasyon sa muwa nga mga yanong tao. You, Dub, you're very joker. So, good luck. Good luck, good luck to 15 feet below the ground. Anak ka. Sama na ako nga kaniadto sa kapayong-payong driver. Like me. Like me. Like me is like, yes, like me, like umbrella boy. Umbrella boy driver. Umbrella boy. Payong driver. Atong panahon na mo sa una, wa pa mauso ng close cab. Before, the close cab is not allowed. Now, the umbrella boy is ex. Eh, Wala na. Bawal na ba? Bawal. Sa tanto na ko pa rin kamot, tungod lagi kay ang akong ipangayaban nga si Shane, wala ko magustuhin siyang ginikanan. Yes, I love the girl. I love the girl, kiss girl. Halina, die. I love the girl, kiss girl. Ayaw na, die. Ano lang, day. Gusto lang ako ni i-share kay aron alang sa mga gustong ma-inspire karong buntaga. Yes, I share my blessings. There's a lot of people inspired in my story. Ani sugdan na nato sa way paglangan. Samtang naminaw ko sa kuang Los Andanas nga balay. This is the beginning. And now and never. Those stories of the heist of the house of the rising sun. Ano yan ah? And this is the stagnant of my life. Asa ni tawid ni sa kani? San? Kalunggawa sa na iwag yung kikita ron san ba? Ako day. Grabe kay dako pa ko kayo. Nakita kong si Dos Quinta gabi, gipalit sa kasawag lechon manok, pildi na ko. Pero kay kini si Dos Quinta. 160 ganito, no? Tangan po kong Jess. Ako kita gabi 80 ra gyud nya may pilamot gasolina. Uy, Gantak na sad mong duha niya, ha? Kasi gantak, taka naman ka. Kapit na kapit. Mga ginahilig mo ba? Hilig kayo makabit ba? Sa man niya, kapag itong hantak, at tulo ka mo kantagon. Ay, Brad, ikaw man na, Brad. Musta, kita na ka, Brad. Minus kayong turno-turno eh. Kiruan, day! Kiruan! Kiruan! Ako pa nimo pagkuri-kuri ka. Kasi gasolina lagi. Alas kay sigla Verde ba yun? Ay, sud ba? Tabla ba gipakyaw ni mo nga? Ako kay naong Hilis ug ligid. Ano ko'y suki o estudyante? Ikaw dapat kay suki, pakarpol ka na na ba? Sabag ka, oy! Hindi tayo makitaasang tawid niyo, eh. Kong, tama yun yung gingon kong, ay carpool kong. Sakto, ikaw dong, masabag ka, sus pudo, oy. Naman ko'y carpool, ah, katong kambal, bitaw na tanana. Moto kong ginakarga kanadlaw niya. Sa buto ko rito, pag ito lang ginikanan, oy. Ay. Pre, Ay, sakto juga kayo, pre. sorry. Ramil, ang imong carpool, oh, si Shane. Hi, Shane! Hi, hi. Hi, Mel. Ah, muuli na ka, tara, sabihin Hi, ko. Ron. Tara. Ay, ay sa akin, ako palito niya akong patong prutas. Doon kayo nung wala ko kauno ganing ka ng kuano ka ng biris. Ah, sige, sige, palit lang sa diya. Ah, sige, kadali lang ha. Grabe ko pa, gini ba yan, oy. Kung abdala ni kasikatan ako sa una, ihaw gini ba? Pagilom na pudo, oy. Kaya ito bang ka? Huwag mo kang nagsugod at itong babae biyuda. Iya, iya na nga to. Salamat sa kay gisugot ko niya. Ako ra gyapon sa binuangan. Kamu ba, mag-iirog ka mo. Muro gini ni ah, tara, Shane. Ah, tara, tara, Mel. Ay, Shane. Sorry. Ah, si Pudong good ulam sa tani, oy. Ay, Ito Podong. bang tigsundos kambal ba? Podong, kanang isa sa paalala na. Si Kukong, di ko si Kukong. Pagpura, pasensya na ka, ni Maho kung inuno, nag-set mo kung ingko niya sa unahan, good. Ah, sige na, sige na. Ah, tara, tara, Shane, kasi madugay pa kala, Shane. Tara, tara. Ah, malditor ba ni mga bataan eh. Mo lagi oy, ito jud kayo naong ni matawan na ba? Tara. Ako ra gibot Andre, Shane. Tara. Tara, sa yung payong ni mo, nipis naman kayo ni Kuan. Ano klaro naman taan, init magyapon ni kami mong payong-payong ni mo, Mel. Eh, inchik-inchik ramon ko na ko nagipalit ko. Sinsay na lang gunagot. Tara, tara, tara. Ah, tara. Dayo na, dayo na, dayo na eh. Saan na yung imong kuan? Gotong na perminti yung makina si mong motor. Oy, mami na gubang nga minorana. Lagi. Sinsya na kay gani ah. Eh, maulam. Sulod ako. Ano, tanggal ng kuan oh, spring sa imong muffler oh. Sulod pa. Wala sulod sa balay. Tara may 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 ilan pag papa ba. Ikaw, isa ka. Pa si kuan pa Ramil. Suga, eh, may tatong nga dragon sa ating. Do, sa may ako, ano. Tungkol sa mga day. Nong, may... Ikaw day, Ramil, eh. May hapon, nong. Usay naman kayo sapon. Ha? Bisita daw sa mga... Unsa man imong kuan, unsa man imong kuya, Bishing? Ano sa iyo nimo? Bisita ka? Bisita daw. Kapag kaugnaw nimo magigilimasa. Ay, ay, sa na niya! Ikaw. Anak, na naman na ka! Oo, na yung mga anak ko. Tama yung anak. Oo, amin, amin ko mama. Oy, Shin! Gusto ka kasi magkaginugtog siya? Ah, kalimot ko nga. Kamo di akong mga ginikanan, mga maot, mga imugnaw. Unsa? Pagtaro niya, ha? Ah, amin ko tay, nay. Ano yan ka, anak? Kung sa man imong kauban nga! Oh, Kung naman nagdaog ka ng mabubukag! Do, dali do, kailangan ta ka na itambal ta kalabong hubakon kay na kung bana! ayaw, anak. Ikaw po to. Ako na naagod ako bisita, tay. Tarong! Naong pa lang ni mo daan nga! Gusbat ng agi mo rin tarong! Ikaw do, paminaw do. Unsa may purpose nimo sa sa akong asawa, sa akong sa akong anak? Unsa may purpose nimo ani kaning uyab ka? Sigurado ka? Sabang ka? Yato ka? Gwapo ka? Bright ka? Bright ka do? Do ayaw ko. Ayaw Pobre sa na tama! Mga sawa pag pobre akong anak! Isakto. Tay, Sayang ayaw. ko kung magdayon mo, dali yapon mo mapuyo! Pero di mo mapasmo! Nay, ayaw ko na ba pag-inanan mo siya? Wala ko kay chance mo dahil. Unsa ba dai? Nga mo na rin sana lang ko ba ron? Magsaya magminyo niya sa ma. Kinikaran ko puyo. Ah, Shane, muna na lang ko, Shane. May pa! Eh, balik niya! Ikaw! Pasensya na kasi kay, pasensya na kay Camille sa akong mamagpapa ha. Kay pa na. Sige na, okay lang. Ah, Kasabot kay na. bakbaon, may walay pang brief ug pamanti nilang bakbaon. Ano ba may gusto? Suluban ako ng bridge yung papa! Eh, eh! Ano ba? Hoy, hoy, hoy. Labi-labi ni mo, brief! Damak ka, tawanap ka! Okay, Sige, nga. pagkaon mo na sa'yo! Ayaw, ayaw, ba, ayaw, ayaw. Hoy, pagpesta ko ninyo, ipakaon. Ipakaon ang brief yung Sunod ka, hindi mo nalabanin mo, brief! Ipatulong ko na ni mo! Hindi man sila ito, pero kami nila, ano, gang, ano, gang, gang. Kiran, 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 kiran! Asa naman sila pudong ningaw mga Idris kanto kung may isa nagturno? Ibis ako ra isa. Wapo yung pasayro. Ako ang tatanan. Parbida. Ah, tugihag sakyan na, no? Karos pa ako makapalit, ana. Ay, pag taon, damhan taon. Kapalit na lagi hapong. Ah! Wala pa. Hey! Birds! Birds? Yes, no, yes is my name. No, impossible. Birds! Birds, grabe, chilas ni mo, Birds, oh. Hilis na mga patay na kayo ng kukosi mong kimingginan sa mga birds. Boss, grabe na ni mong kwintas, boss ba? Ay. Di pa ano sleep ni may mong ilong, boss. Para kasi mo kayo maluto, boss. Ipa-slip daw. Boss, gipatabasa naman imong dunggan tangkag mga isang una, boss. Karon, mura man nag side mirror, karon gamay naman kay dunggan, Side boss. mirror gyapon na birds pero so birds. Ay, kita ka lang sa kan birds. Tugi mo na, boss. Mini, mini helicopter. Oh, boss ka na, boss ka na. Wala na palaban birds. Eh, sa mga driver ka, o? Unsay driver? Birds. Nanak ako'y mong kita ka na kong kwintas birds. Awa ba sa birds? Akong kwintas birds. Kauban ako to si Marlon birds. Itong naiiyak na taga Santa Cruz. Bato na tayo birds. Kauban ako nito sa Aliwalwal. Mao ba? Mangag mi dito birds. Pabanon, bilangan ako sa una. Di man kamoban. Boss, wa, untay, Birds. malay ba na ito na tayo swerte, bro? Yawa na ni mo, Ay, boss. sus, birds. Tignan ka na ako sa una. Man ka sa kuha. Istoy is my name. No, impossible. Grabe. Boss, sinugod na lata, boss, gabakang imong agi, boss, pero totoo na ni mo, boss, eh. Huwag na siya na yun. Yun lang. Iyan yun ang isingit ng akong pagkabakang. Di, boss, wala ko nagdahong, boss, baka, Pero, ni gwapo man ako. boss, pa, Ay, sir, wa dalawa. mo kailan pagdahong, boss, kaya ako artista. Baba! Kami na Derek Ramsey ba? Sana ka ng isa ka bandol, Bojo. Isa ka libo nga, isa ka bandol, Bojo. Ah, boss, binuang man yung mga boss. Actually, Bojo, mga daan na kayo ng kwarta na ko, Bojo, ako ng pang-dispose. Grabe. May expire po din imong kwarta, boss. Dili, Bojo, di ko ganahan sa kong pitaka o magbitbit ka ng daan nga kwarta, Bojo. Sabal kayo. Gusto nimo ka ng Gusto ko ka ng tagiktik, kayo ba? Grabe no. Tik, tik, tak, tik. Boss, gutom kayo ko, boss ba? Ay, gutom ka! Sakay ni Bojo. Dili lang ta, boss, oh, kaning karinderya ta, boss. Bojo, diyan na ko gikans. Ayaw na ko ka na na, Bojo. Dito ta, Bojo. Ah, dito ta. Ah, Sure ka? Basig Ano diya, kita ka ng hotel nga taas kay Birds? Oh? Diya ta. Maulaw man talaga, boss. Mag-ilis ako, boss. Sige. Marcos Sando Hotel. Pagkuwag, tulo ka kwarto ni Birds, pila ka kwarto imong gusto. Boss, mag-ilis ako dali, boss, sa akin para di kay tantong uwa, boss. Pastilan ay na sige dito, ta mamalitan sa nina, palitan tayo sa nina. Ah, no. Tara, tara, boss. Tara. Suka na ko, boss. eh. Grabe ka na, pariner dali, boss. Maulaw man dali, boss. Mani na dahil ka dali, nangihi, boss. Mong uli po ka dahil diwalwal. Say, mani ko na, mubayad, mo order ko pagkaon, di na ko kaonon, bayaran na ako. Unya, Sila pagkaon na na sila eh. sila na ako pagkaon na na. Naran sila kasi mo kaon, wala. Di ka, sayangan sa mong kwarta, boss. Walay! Ay, ninahulog nga, 3,000 no? Ah, waiter, tigulag. Ah, ter! Ter! Ay, sir, good morning, sir. Welcome to Ah, pakisili ko ng kwarta ng hulog. Marco Polo, sir. Hotel. Ay, sir, 3,000, sir. Sayang kayo. Ay, ah. Yan, sir, oh. Ayan, ay, ima na. Eh, hulog, ilabay sa basura na. Sir, sir, sayang kayo, sir. Di pa balik. Sayang. Sayang nga nga 3,000. Kumot-kumoton ko ning mga daan nga tag sa kalibo, be. Sir ko, ah. Balik 3,000 na. Inyuhan na natanan diya. Sir, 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 akuha na lang din, sir. Hugaw na din, sir, ba? Hugaw na na, hugaw na na. Sir, salamat kay Sir Derek Ramsey, ha? Ha? Derek Ramsey? Ah, di ba ikaw si, Hugaw ni. di ba ikaw si Derek Ramsey, sir? Nagtuod yung kong Tagalog sa Bisaya, maninid ako. Dali, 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 dali. Ay, ay, sir, oh, sir, sir. Imuha na ni Sosi. Sa, Ito sa, ako sa kinan, imuha na to. ba, sir, Ganina pa to na ako ipalit. Salamat kay sir, ha? Ah, Una na ko, sir, resign ako. bala ka, bala ka. Bro, dato na gini kay Gabriel, pangatag naman sa kinan, bro. Pwede na nakadaan ng sa una, uban sa kuwa. Wa man gani uban. Chuan, uban ka? Bro, angay ba ba na ipangutahan na? Uban ko! Boys, lapas pangag dito, boys. Bakante kay, boys. Boys, boys, Sakto kay ka dito, boys. hangyo ko, boys, ako'y kuot anang mga bangag. Kabalo man juga sa una, boys. Nga hilig kay kabukuot na na. Boys, bangag sa alimango, rin ito kong ginakuot sa una, boys, karon. Gusto na ko na kay bangag sa Bulawan, na gina, boys. Boys, tanga, boys. Salamat yung kay Kaya boys. lang, ha, kaya lang. Hello, hello, hello. Ah, order ko isa ka chopper, isa ka chopper. Ah, bayaran ako na, bayaran ako na ron. Grabe, jatuan na gina. Okay, okay, okay. Ah, naman, ipatong pa lang dyan sa People's Park. Ah, Okay. Sa People's Park, eh, grabe natuan na ni mo, boys, eh. First, ikaw, naunsa naman ka, eh. No, impossible. Oh, yes is my name. Tara, boys, tara, boys. Eh, Tara, tara, tara. Sa iti na kayo kumukuot og bangag, boys. Sa man eh, ang pagkaon. Ah, Eh, balutan na lang na. ah, baluto na, boys. Kaya kung kauno, tiwaso na ako nagkaon, boys. Tara. Sino yan, tawanan? Yung pigil katilogin na ni pagkaon. Tay gutom ang kinitawanan. After 6 months, Grabe mingawaran kong. Oy, sa ating nalang takong. Okay. Grabe kayo. Amot nita, ah, bugnawas pero eh. Lagot ko itong ayan ba? Perting buhay ang kayo pasayro. Kadto ka pasayro yung pagkalahog. Kaya dito, dito rin pasakyo sa ko kay mauto kay ko. Lagot kayo ko. Hunong na ko kay gipara ko pasayro ki. Kibertikan ko kalit. Ibaksautan ang akong payong-payong. Lagot ko kayo ginituan na ba? Pagtalag yung ka, pagtalag dyan na ba? Maagi na ginatili nun. Grabe, bukiruan ito ana. Oy, kasi Apog kayo. apog kayo. Ay! Ah. Si Ramil, Ramil, kaputot lang agi. Ramil, ang Ang batang tamsi. Oy, Ramil! Ay, Budong! Kogong, kumusta? May grabe, luaga pa na imong long sleeve, eh, marami. Habi na mong hangir, nagbaktas. Kumusta na ba, Kamil? Wala na ba ka? Nandito na ba ka? Bit-bit. Ano sa ka? Bako naman kayo ka. Ay, kalaw ka nahulog ang clutch bag. Pakipunit, rugog ko. Ay, ano na ba yun? Abukata, ano sa may kargani na aprihan ako visitor, ano? Ah! Sus, Maria Josep. Usa ka clutch bag nga bulawan. Sige, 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 sige. Muna ako ingon ninyo. Ha? Ah, maningkamot ta kay magsigira tag drive-drive diri. Tamay-tamayon na to sa ibang tao. Brad, datuan na nimo, grabe. Pasalamat ako Wala kay... yung isa katipak ka na, be. Ha? Isa katipak ka na bulawan. Tagtulo ka tipak mo kay laban ta mong duha. Ang Oh. ganahan, ginay ka. Ano gigugma ta mo asip mamigo. Ag mura tag igsuon. Isa igsoon. Sa tao sa igsoon. Mga kapatid. Oh, Uy, Brad, salamat kayo. Salamat kami, tara. Tulog ka tipak sa bulawan, ni Paya na ko, ani. Magkainom na sa tali. Brad, Dong, oo, tara, dong. oo, oo. Ayaw dahil ninyo na iinom lagi. Mo nang di mo mo sinso. ako dili na ko niinom, paring Ramil. Oh, sama na nimo dong. Ako ning ipabuhat og close cab. Bawal naman ko na payong-payong ron. Tulog ka close cab akong paliton niya. Ibiyahin ako. Negosyo na ako, di na ako matry-drive. Kana insakto mo ginay mo ginay una-una sa mga businessman. Ako kaya pabuhat naman ako close cup. Oh, niya. Isa ka close cup nga imnunon. Ako itong ibitaw ito ako amigo nga darit. Alan! Ako naman ito ayaw gihilantan. Malagi na yun ba, ipa-close ka nun eh. Sa sulod mo mag-inom. Sige na, kay mo anto, mamisita pa ako. Ha? Ayaw, ayaw mo diri. Okay, okay, okay. Brad, salamat kay Brad. Abi na mong nagbago na ka, Brad. Wa pa gini ka nagbago, Brad. Mas, maski dato na kay mong naong, wa ka pa nagbago, Brad. Ah, bawion ko na. Ha? Mas dato kay pobre kay naong ba? Kabalo ba yan ka sa una pa lang, Sanjo Marudo na kay kag naong, Brad. Uy, matakaraw ka maging San Lloyd. O ba, bisag putot ko? Ay ko ninyo, ay ko ninyo gulog-gulog eh. Uy, ano wala, Brad? Ano na, Brad? Mura lang si Jan, usa ba yun? Jan Lloyd o katukuan? San Lloyd, San Lloyd ang dalawa niya. Ah, mo ba, John Lloyd eh ko? Ah, sa inuhagan na ito na tagtulog pagkatipak ng bulawan inyong mga ikumkum niya. Salamat, salamat, salamat. Salamat kay Brad. Tigo wala ka ba noon sa nalaga na mo kinabuhi, Brad. Kapoy na kisig suyo pagkabog diri, Brad. Nauga na ni mong utok sig suyo pagkabog, Brad. Salamat, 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 Brad. Kapugiro man na nang sakinana, marabag. Tanaw na to ng tagiya, nabing gwapo. Ah. Uy, galing, tanawa na kong tagiya sa nag-drive. Oh. Nula pa ko diri kuan. Nula pa ko diri Ayo. Kain lang. Do. Si kuan man ni? Ikaw na Ramil to nga bulingit kay ko. Boss, may mga umiinom na, boss. Asa man kagikan nga nga nawa mga galit asinso na Uy, niya. asinso na, dili na. Payong-payong driver, family driver na siya. Sa may amo nimo, sa may amo nimo. Kani ka dawat ka. Ano si Shane Nong? May bida nong? Kisay pa hinami si Shane? Wala diri ito sa Tagum City. Ano na karon? Ano? Text mo gugunong, naman daw siya diri daw. Do ayun na sumusumo ka kung anak do kay wala kay kaugma, wala kay kaugma ng anak mo do. Ah, hello Mel. Hi. Ay, Shane. Ah, Nong. Ah, Oh, wala ni gawas ka. pwede mamisita? Do di pa do. Ikaw mo naman misit. Ngano sige ba dyan pamugos mo kaguligos ko anak? Ah. Ha? Unsa ba ikaw pangabog nimo sa Unsa long sleeve nimo? Balik kay okay Uy, ani. na yung long sleeve ba? Mora ba yan na yung pinakagwapong sanina? Oh, di ba gano'n? Ikaw. Ngano imong pamugos pa nimo kagalingon sa anak? Ha? Unsa ba ikaw pangabog nimo? Unsa ba kay pangabog nimo gid? Ha? Kana? Na kasi kinang hinili mo ha? Mao gyud. Di Ayaw gusto. na, atay. Di gusto pobre. Ay, yun na na tao. Kung kayo tinarong bilakan ni Jerry. Oh man, pero di lagi ka na mo type, baby, mulakaw na ka. Mel, buy, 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 isa na si Ramel Tay. Oh. Dali, pagod. Sige, sulanin mo. Sultihin, tinola lang. Ramel, kuan mo god bilang. I'm sorry to tell you. Ayun na si Anidre kay nana ko'y uyab. Oh, unsa? Oo, nana ko'y uyab. Si Joe. Ato si Jonathan? Dili si Joe kato taga kuan Isla Noa. Katong naay 5 hektarya sa Kalubinan. Oh, mga mo gusto atis. Naan may kalubinan. Di ba si mga pobre? Na-driver lang gani yung sakyanan, nabukira na Sakto, kayo. sakto ka dyan, sakto ka dyan, sweetheart. Sakto ka dyan, sweetheart. Mao ba? Mao gid ito yung dayon. Kabalo ba ka nga dili gito ilang kalubinan na yung nagbantay ra ba to sila dito? Ayaw Ay, pagbot-bot. abot atis na amin makupras. Oo, sakto, sakto ka na, sweetheart. Sakto ka na, sweetheart. Hala, sige. Mel, sorry Mel, lakaw adto lakaw na Mel. Shane, kabalo ba ya jud ka Shane, naning kamot ko Shane para lang sa imo ha, pero akyas man ay gapon ko. Anong gamot? Gikan sa sumakay. Gikan payong-payong na mo ka family driver. Oo, sakto ka na, sweetheart, sakto. Pwede, pwede sakto ha. Gamot nimo. Magkasakto, gid mo sweetheart, manulti sweetheart, oy. Makauli na karamil. Sige mo, mo uli na ko. Isa na. Sige mo, ato na ko. Uy, nahulog akong bag. Oh, so sulod mo bag lima pukuan na bisig pro na papel. Pro na resibo na. Sige mo, una na lang ko. Ay, Birds! Ay, Birds! Naman day ka. Pasensya na, boss. Napa ko'y bisita, pero wala pa na po ko, boss. So, ano tayo, pakyas naman. Nagkita mi ni parang Steven. Oh, Okay na daw. Ikaw na ipapaliton na siya ang hotel. Mau ba? Ang Rambutan Hotel. Sige, salamat kay boss. Niya, Birds, kanang... Nalugi gyud siya, no? Madto Nalugi si mag-andarita. Steven ato kay... Oh, dahil po kay ito niya. Kanang kwan mo. Kanang... Narito yung isa ka golf course Oh, nga 20 hektaryas. Ingon siya nga, doon na mo budget. Kaya nakapalit man ko dito kondo, pa 20 kabuk kondo sa Manila, Birds. Oh. Kaya pa to, Birds, kaya mo to nimo. Pila lang level sa kwarta niya. Ano ko, boss? Sige, wala lang eh. Half billion na lang ang kwartas bangko. Oh, sweetheart, sweetheart, kadulog, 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 bukiro ka, sweetheart, bukiro kayo. Ay, isa, akong bag, galaw ko nangaligid ang bulawan. Ay, Kol, pakipalit ko, Kol, babe. Lihog, Kol. Bulawan, gila. Hala, bulawan. Bulawan, gila, sweetheart. Oh. Nanihapan na ka doon. Do, do. Kanang, usa may gusto nulot, magluto, me. Magluto, me. Ha? Shane, una na ko, Shane. Oy, oy, niya, na. Daghanan. Asa? Ano na lang na sila? Binuang ito kong istorya, oy, ganyan, nagbulag. Bago rin, dugay rin, nagbulag sa uyab, oy. Ano ba? Sa uyab na ko nga, lagot kayo ko kay Koko. Sige, sige. Tama din. Oh. Oh, tag isa-isa lang mo kabulawan, ha. Oo. Hindi na po kumamugo sa inyo, kay kapoy naman po kayo pugson na mo. Oh, do, do, ikaw, do, ba? Uso, batsuhan na ni mo, do. Yun, Diba? wala. Isa kabulawan, oh. Do, do, pasaylo, baby, do. Pero, sultihan ta ka, do, ni Tisoy, yung gagmay ni charming ka ba? Mo ba? Ay, wala mo ko dito, wala. Binanang bulawan akong natag ni. Ano na? Do, ana, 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 ana. Ayaw ba ako na? Ayaw ko na nagilakaman. Ayaw, do, ayaw, do, ayaw, Ako do. niluan, bet. O, di na ni mo rin mabawi. Ay, kamo ba? Wag yapon mo na usab. Ihatag na lang niya. Oh, Tuyeks, ikaw Tuyeks ba? Mara na lang tumboy na dyan kay gagdaw, Tuyeks ba? Shane, una ko, Shane. Mel, Mel. Anak ka, dugay may nagbuwan, dugay may nagulag ato Mel, oy. Mo, pabalik mo. Kapoy rin mo, pabalik mo. Tanong na lang kakayo ron, Mel. Rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days growing in your eyes. Tell me where's going. Kabalo gyud ko, Dulanday, nga dili pod maayo manghambog ka sa imong isig katao. Ako, nagpakumbaba ko, niadto ko sa ilaha, apan wa gyapon ko nilang gidawat. Nautro lang sila sa dihang nakita nila nga kwartahan ako. Apan wa gyapon sila misalig kanako. Diyan mo makita ang tao nga kwarta ra gyud giapas. Kay kung pagbalik na ako gidawat ko nila dayon, hayag doon ta kay lang kaugmaon. Apan saon man, wala man gyud. Muna naminyo kog laing karon, simple lang nga babae. At least kabalo siya modala sa mga negosyo. Tabangan po ko niya. Palangga ang among anak mo na importante sa tanan. Mo nang kung tamay-tamayo nimong imong isig kaingon, di jud ka moasinso. Salamat kayo, Dulanday, og more power to your station. Kanimo hindi tanini. Happy birthday. Hangtod dinhi na lang. Inyong suot magtatampo. Ramil. When there's a